Mayong buntag mga bata, karon atong ipadayon ang leksyon mahitungod sa letrang A. Una, pagbalik sa pagkat-on sa letrang A ug tingog niini. Ikaduha, ang sakto nga pagsulat sa uppercase A ug lowercase a. Mga bata, unsa kini nga letra? Sakto, kini ang letrang A. Uppercase A o lowercase a. Unsa ang tingog niini? Sakto, patingog A. Mga bata, tan-awa pag-ayo ang saktong pagsulat sa letrang A. Sunda ang saktong pagsulat sa uppercase A ug lowercase a. Hinumdumi mga bata nga ang imong papel adunay mga linya. Sa ibabaw niini color asul, sa tunga pula, sa ubos asul na linya. Karon atong anamon sa pagkat-on ang saktong pagsulat sa letrang A. Mga bata, palihog tan-awa ug timan-i. Karon, isulat ang uppercase A sa hangin gamit sa imong kamot pinaagi sa pagsunod niini. Sakto, maayo kaayo imong gibuhat. Isulat ang lowercase a sa hangin gamit sa imong kamot pinaagi sa pagsunod niini. Sakto, maayo kaayo imong gibuhat. Mga bata, palihog balik-balika sa pagsulat ang letrang A kutob ikaw mahanas. Karon andama imong gamit sa pagsulat sama sa lapis ug activity sheet nga akong gihatag. Ang imong ginikanan ang mutan-aw sa imong trabaho. Hinumdumi nga adunay rubric nga gamiton kahuman sa imong trabaho. Sa nakaangkon ug asol, bali ug dalang na bituon, palihog balik-balika sa pagtuon. Daghang salamat mga bata. Ako si Teacher Arcely Kaibigan. Sa kanunay malipayon, madasigon, magatudlo kaninyo. Bye-bye!